Kabatan-unang gikan sa ASEAN countries nga niya sa Sugbo alang sa usa ka exchange program gibansay sa Dragon Boat Sports. Pamagi kini sa pagpaambit kanila sa konsepto sa diversity o sa mga programa alang sa PWDs. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gihimo sa Pahara Park ang paddling activity kauban ang mga ASEAN-Japan youth leaders. 8 sila ka mga langyaw estudyante nga nag-exchange program. Gikan sa Manila, Cebu na sab ang ilang gibisita. Kaganiha, usa sa gituki ang diversity o inclusion labi na sa Natad sa sports. Ang mga sakop sa PADS o Philippine Accessible Disability Services mibansay ug mipasuway kanila sa Dragon Boat. Ilawom sa taytayan sa Mactan ang gisubay nila pagkat-on sa maong sport. Nabilib ang mga kabataan sa kooperasyon sa parehong able-bodied o PWD athletes. To stopping the discrimination in our society, it's really have our world developed to the place that everyone is welcome and everyone is living in the comfortable environment. The Philippines really is really inclusive when it comes to people with disabilities or people from different cultural and ethnic backgrounds, and we strongly believe that we as young generations of our countries can take a lot of actions for social change. Gikalipay sa mga nagduma sa exchange program ang mga nakatunan sa kalihukan. Labi na kuno ang good practices nga mamahimong maimplementar usab sa ilang mga lugar. The youth has the power to create a better future. So we make the creating the better future in 2050 as an overarching theme of this project. We brought together university students from Japan and all ASEAN countries. So we learned that there's no difference among us, like PWDs or not. I mean, we are on the, once we are on the same boat, we are the same. Even like PWDs are even stronger than us. So that's the realization. Human sa kulbahinam nga aktibidad, nagbudol fight ang mga partisipante. Pamatuod sa paghangop kanila ug pagpakita sab sa kulturang Pinoy ug sa kasadya kun magkahiusa sa pagkaon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.